Gimanduan na ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang kontraktor sa expansion building sa Guba Community Hospital sa Mountain Barangay nga dalion sa pagproseso ang building permit aron mahumana og maggamit usab sa labing daling panahon. Ano ang report? Human sa taas nga panahon sa paghuwat, makairog na ang trabaho sa expansion sa Guba Community Hospital. Gipaniguro kini ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia human niya gipatawag ang kontraktor sa proyekto. 2014 gisugdan ang multi-million pesos nga proyekto nga gipunduhan sa Department of Health apan nahunong kini panahon sa pandemic. Dihang gipadayon na kini sa post-pandemic nasuta nga wa di ay kini building permit hinungdan nga giisyuhan sila og illegal construction dungan sa pagpahunong sa trabaho. Nahumana ang phase 1 apan dili magamit tungod kay walay certificate of occupancy sanglit wa may building permit nga usa sa rekisito aron mahatag kini. Subay nini gibanduan ni Garcia ang kontraktor nga paspasan ang pag-asikaso sa mga papilis sa proyekto ug iduso kini ngadto sa Office of the Building Official nga may muhatag sa building permit. Naistorya na nako ang kontraktor ug nakapisos ko to siya gamay. No, and then he promised me that he will finish all the documentation by today, which is a Monday, and hopefully I talked to Architect Catalan within the day, basta kumpleto lang ang documents, he will already issue the building permit. Una nang itawagan sa GMA Regional TV Balitang Misdak ang kontraktor apan wa kini mohatag sa ilang habig. Apan base sa ilahang panagistorya sa acting mayor, ang isyu sa land ownership ang nakaingon sa kalangan sa proseso. Target nga mahuman ug maggamit ang proyekto sa dili pa mapupos ang unom ka buwan nga pagdumala ni Garcia isip acting mayor sa Cebu City. One of the main reasons ko no is because lagi ang yuta has not been donated to the city of Cebu. Pero apparently, kung imong itanaw ang titulo, na may annotation in town dito eh. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.